Kuan ba nag birthday man ay anak ni Anan niya. Maninoy man ay ko di ay. Karon? Mga gipakaon ko. Oh. Pero gipalakaw ko nila sayo kay nagka bisita. Uy, buot. Kaya gipadala niya. Kasirok. Ah. Sa na? Tala daw. Uy, salad pa ni Ugto. Panood ko salad. Ay, di man kayo Eh di, di snack na nakoy nakoy kuan nakoy. Nay ka nang Abinuang na sa di ba? Oh. Wa sila kabalo. Nakadala kong sudan. Mura makasilas ko. Sa wala. Nakadala kong sudan. Hala, walay batasan. Baka na sa iro. Kasi bakit? Hindi na baboy mo good. Ah, Pwede mo na to ni sa bawan pa. ah, lain na na. Pamis na. Di atay. Miss pa. Nga, butang kamunggay. Nga di ko ano, di gikan sa tiyan. Nalain na ani, oy. Sabawin na, sabawin. May cho cho. Ay! Ah, lain na ani, oy. Sabawin lang na, kay pwede mo tayo kalamunggay. May pay kanina lang isod ang pipino ha. Di ko na na, kay gikas namang tiyan, Sige, oy. mo balik ko kay kanang Di ko na na, oy. Lain Ibutangan na, ako oy. apil sa likod. Mura, mura man talaga ng buang. Di ko na- Mugtaon ako sa ila niya, bunyag ko siya ang anak niya. Ate, magbayad Naila mo ni, magbayad mo manay 150 di ay basta mag-apil sa bunyag. Apil dito. Ang bayad man. Laki 150 yan ay basta kami para makakaon. Wa man gani kay pliti sa motor na mauli mi way pliti oh. Ako nila pas puro ra man ka. 150 ba? Bugi. Kwarta oy. Di ko kakaog tarong dito. Ah, sa may. Gipalagaw ko nila nakajutra kayo. Oy, oh, unsa man. Sundang ra magid Tigo man- puro kung dala. tigo man na- Tapog. Tigo man na naya kay magkuan ko kanang. Butangan ako sa unsa imong gusto karon? Dugan sa ko ng salad. Ha? Sakit, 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 sakit man salad. Gihatag ka ng salad, gihatag pero was nakabalo na suksukan. Makaon pa man na. Kalain. Ay, ani ko ni. Giputol nila ilang litson niya kasi ang ulo ba pero pagkawas tong ulo karon Napatay. magsaba. Kuha ni oy, laina ani oy. Tigum tiguman na, tiguman na. Ay ipakaon ni si Montrabantes ubos. Ay Montrabantes ubos imutan. Ipagutan na sila dito na. Ay na nga, ni Rayo Sudano, dinala bulkit. Ayun eh, eh gata ipag mag-ipagutan butang nila kalamunggay ba sayang kayo. Oh, laina ani oy. Mong sa taan ni, Eh, lami man lang timpla sa baboy. unsa taan ni Iro? Balik ka na na sa iro. Ah, buong-buong. Murag iro. May may pipino na lang. Ay! Buong-buong ka! Murag agad! Ay! Nahulog na noon. Ay! Sayang yan. Ah, kani ko kahugaw ani. Ay! Dala. Ay! Yawas unsa man oy kaliud ani di ko ani oy. Ayun ay hugasin lang nay, pwede pa Yawa, nahulog na Pwede naman na siya butang ano ganang. He! Pwede Di mo ko ani gigikaon ni si Iro. Wala pa manggod na naigo sa iro kun. Ah. Hugasin lang, mahugasin lang. Ay makalamong ngayon na to.